Ang gato matatampo, nagdasangan nga. An. Day, Sab. Day off man ako karong Sabado. Manglaag ta? Pwede ra kaayo, te. Kay day off man sa nako. Ah, sige. Kay medyo na busy man ta itong mga nangaging simana, good. Mamawi, taglaag karon. Ah, sige, te. Mananghit ni Papa. Ay, way problema anak, oy. Sure ka pa nga okay ra nimo? Nga ikaw ra usa mahibilin din isbay? O lagi. Ayaw kabalakan ako, nak. Nalipay sa kayo ko nga muhatag yun mo og oras sa usag-usa. Kung buhi patos mama ninyo, malipay gito nga magtanaw nga nagpadayon ang inyong kasuon nga managsuon. Wa ko'y laing kasaligan pa. Si Ate Anra. Kamong akong pamilya. Salamat, Day. Tara, manglaag na ta. Cheers, Ate Ann! Cheers! Woo! Kalabat sa kong uwi. Ate Ann, Oh, higop sa ni sabaw, oh. For sure, labat yun kayo ng uni mo. salamat, Day. Sakto gid ka. Murag mabuak akong oo. Ang. Ubay-ubay masugod kag nainom gabi, eh. By the way, di ba? Nangagdang akong friend ba? Mag-club sila karon. Og na siya ko'y lalaki nga ipalaila ni mo. Ha? Kinsa man? Ambot lang. Ato, tati. Para makauyab na kati. Labad man kayo akong uday, uy. Wa ko'y planong mulakaw karon. Ingon man mo inom. Ikaw na lang sa next time na lang ko. Ay, mao ba? Sige, ti. I-update lang unya, tika. Naunsa man ni Sab? Alas 2 sa kadlawon pero pagyapon mauli. Last po din chat na ako nga naabot na si club. Maura. Oh, siya na siguro ron ay. Day, dugay agud nimo. Wa na ko makabantay sa oras. Mao ba? Dagan pag nainom? Nga na mo nagkapoy mo kay naong nimo. Pwerte siguro nimo sayaw dito, no? Adon ako sa kwarto. Matog na ko. Oh. Nga naman to siya. Ay, gikapay lang siguro to. Oy, nibaw na ka sa imno nun nga makahubog, makaduka, pagbiya na. Mausad lagi. Pero dili man ko na sa ingon ana bisag kapuyon og dukaon pa na sig maayo. Murag gid og lawom kay sige na una. Ay, nag-overthink ka siguro ka, oy. Ay, sige lang. Ay, kay palabi ko na una, God. Maila na bitaw na, kay musulto na bigyan na siya ni mo. Wa kay trabaho ano niya? Naa, nga naman. Makigpanglakaw ka? Pwede di ka kumpanan. Unya lang ako trabahoon inig uli na to. Naunta ko isulti ni mo. Unsa man na? Wa ko'y labot ananak. Unya na lang na inig human og kaon para dili ko makadungog. Dili pa. Kamong duha ni ate akong storyaan, ani. Tewason sa tagkaon. Ina. Ready naming maminaw. Unsa man anak? Pa. Magbinyo na ako. Unsa? Unsa? Usi magminyo na kasab. Nga naman, na di kay uyab. Oh, og naka-decide na mi nga magminyo. Oh, Kakalit pagod ani, day. Wala ka magsulti na ako. Abi ba na ko guwatay gitago sa usag-usa? Dili ta nang butang kinahanglan nga imo mahibaw, auntie. oh. Kinsa man ang tawhana?
Nakaila ba ko, ana? Dugay na ba na ni mong nakaila? Nga naman kapaspas man. Nagdali ka? Dahil dili na ba ingon ana? Diyos ko! Unsa? Ingon bitaw ko nimo nga nagidligi problema. Unya, unsa may desisyon ninyo, ha? Sugot mo nga, magpakasal sila. Wa may mahimo. Naa naman na. At least na lang kay barugan sis lalaki nga nakapamabdos niya. Og pakaslan siya. Salamat! Bisag unsaon og smile ni Sab. Pero nahibaw ko nga naagi problema. Congrats ninyo. Thank you. Makita na ko sa iyong mga mata. Kasal yun mo. Kaluoy sa kumangod. Malipayon ba ka siya? Ngayon nakapanguta naman ka, anak. Kaya wa man ko makakita kalipay sa imong mga mata. Sab, nakaila kayo ko nimo. Dili kay ngun anak. Og nausab sad imong pagtaga diri nako. Mahimo ba, ti? Pasagdi na lang kuno ko, bi. Lahi na akong kinabuhi karon. Kanina nga akong maabot nga anak. Ug akong bana. Og sultihan ti ka. Malipayon ko sa akong kinabuhi mong ikaw. Mind your own business na lang. Sab, Sakto mo sa Jedi. Pasag din lang nimong manghudgod. dili ko musugot nga dili ko mahibawag unsay problema niya. Okay, sige, ani na lang. Naaramang gid mong tanan nagpuyo sa usa ka bahay, no? Panid-in na lang na siya ug ang iyang bana. Oo. Sikreto kong maniid ilabi na siya bana. Kaya wala ba may makaila ng tawhana? Mahibaw ang ragilagi o niyag unsay problema. Mingaw lagi din ispay. Asa man kang mga tao? Hi. Jay! Buhi ko! Nga naman magkakosman ka? Hala, sorry abi na ko si Sab. Asa man din sila? Nangumpra man to. O, ningon man siya nga mubalik ra siya dayon. Bao nga nagtuo ko nga ikaw siya. Pero, mas humot ka ni Sab. Kay, Ayaw ko basto sa gingon ana ha? may adlaw ka rin ako. Nga naman, unsa may plano nimo? Nagtuo kag mahadlok ko nimo? Sige, buhata! Kay sumbong di ka ni Sab. Manyakis kang dako. Ti, mahimo ba? Maayo nga mo relasyon ni Jay. Ayaw pagbuhat-buhat og storya bahay niya. Wa ko magbuhat-buhat og storya, day. Tinuod lagi. May pagkamanyak ko ng bana nimo. Og mo to yung gibuhat nako. Ah, dili. Tibaw ko nga imo ning gibuhat para magubang ang mo relasyon ni Jay. O basig nasuya ka lang, kay ako naminyo na. Samtang ikaw, wa pa'y uyab hangtod karon. Unsa? Day, nahibaw kang dili na tinuod. Kung mauna, pasagdi ko akong bana. Day, Sab. Sakto na, uy. Nasigilak diya, uy. Wala gyud ko makaila sa kumanghod. Sakit kayo sig sinultihan ako. Wa ko mag-expect ka makastorya siya na ako adto. Sagdi na lang, God. Basin og dasan na sa iyong pagmabdos. Oh, gitsa na. Si Sab, nag-text. Te, sorry sa akong mga nasulti. Please, magstorya ta og balik. Adto ta magkita sa bodega nga atong duaanan sa mga bata pata. Magkastorya tagtarong kay Mingaw dito. Oh, sige, ato ayun. Pag-istorya mo tarong, ha? Ano man, ubanante ka dito. Pero, magpahipi ako, ha? Di ko maminaw ninyo. Sige, sige. Salamat, Besh.
Asa naman ni si Sab? Tao-tao naman kung nagpaabot niya diri sa bodega. Jay! Buhi ko! Buhi ko! Kinakinabi naman natin ko. Mabuhat agad ako. Nimo na akong gibuhat sa imong mangod. O sige, buhati mo sa kumangod, ha? Unsa pa? Grape. Wa mo may buong. Nga namabdo siya nga. Wa siya iyam. Animal ka! Kahigidi ka. Tabang! Tabang! Buhi ko! Buhi! Da! Buok yung gibutilya. Kuyang palagi ka. Kabis! Bis! Okay na kabis! Okay na ka! Polis! Polis! Magtawag kang polis! Polis! Ano na ipapriso? Ti, salamat. Salamat. Ganun mo makamagsulti. Nadlo ko. Ingon magkansiya ako masulti ko ni mo yung buhat o di mo yung ibuhat na ko. Sorry kayo, ti. Sorry. Sakto na. Sakto na. Ang importante nga luwas na kakaroon. Kinsa pa tinong tawhana. O diin man to ni mo nakaila. Nakailang ka yung lalaki nga ipila-ila sa kong friend ni mo. Mauto siya. Pero wa yung dahog nga masuyop man day na siya. Ang katong gabi una, katuwa ka mo uban og dugay ko na uli. Dito na yung tubuya pagpangihip na ako. Kinuo ko. Manatuan ako may bago si angay na kong buhaton. Dili ko makaharo kong tanaon ni mo kay Basin yung makastorya ko ni mas tinuod. Huwag dili ko gusto na inautang mahitabo ni mo. Nahanlukay ko ato tingod. Igo na. Igo na, anak. Huwag na utang mahitabo na ako. Og sugod karon. Huwag na sila utang mahitabo ni mo. Kaya dili na ko musugot nga mulakaw ka nga wa ko. Dili di ka pasagtan. Salamat, Ate Ann. Salamat, eh. I guess I always will. Grabe ang kaluoy nga akong gibati sa akong manghod. Ingon adto na day kabukat ang problema nga iyang gidada. Og sukad adto, mas ni grabe ang akong pag-amping o pag-monitor niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.